Kuha si Tinta mo, okay. Kuha ba ikaw sila? Si Tinta ba kuha? Tunduan yung 150 kayo na ba? Wow! Tangkuwang to. Pusil eh. Out, out. Batak kali, batak ini. Out. Sus. Ako kuya yalak mo email kuya yal. So, wala ako credit ko. Alam na. Nagpa-iikik ko sa ka game. Awi. Dahan kay out katong wakan mo kina out sa to. Sarap kayo. Kanang matimbre nimo takilid ka ba? Mga out na. So out. Wa ko'y credit score. Namunggol man. Basta mga munggol. Ang matagak tiwasan ha. Gusto kayo mga angra. Awi. Okay, always side mo ito. Out eh. Pinita dito. Amo papeng. Wala lang kahit, wala.
Kahit boy, babaw boy. Boy. Di kahit boy, babaw. Di kahit eh, babaw. Kahit babaw, kahit babaw. Kahit babaw, kahit babaw. Di maklaro dia babaw, ubo dia bay. Dito sa babaw di kahit. Basta kahit out. Putlonon lagi na. Ako'y gapo lang kung bayad dito. Basta kita ha. Ay, bangay ko kwarta sa mama ka. Ayaw yun ni ang mangga yan. Ay, basta na itagang dito sa Awi. Bali. Layo kayo. Lampas yan din. Ya boy, ika 2,000 na to boy. Ay, babay. Malipat gitu sukloy atoy. Bawa mangyatag. Wah, dali yan eh. Kuha si Tinta mo kay. Kuha ba ikaw din na si Tinta ba kuha? Tunduan yung 150 niya na ba? Wah, Ang kuwang to ang kutsita ra tita. Okay. out. Ay, yung ginay ayo eh. Sige, sagotik. I love bunal. Di naman mabo, di naman kabutang. Kang ila hapak na mo lang bay. Out. Ah, Daogan din siya di ay. Lagaro unsa ka? Daogan lagi ka. boss, okay ra ka, boss? Boss? Wala tatan. Asa rin bin mai. Ikaw. Naas klak lalo. Da ko mog daog ka to taga maling boy. Asan mo ay topic? Mo toklo na to siya. Toklo kita to. Dili ana dakat time out sa mo aga access ako ba? Raso na ba na daw gono? Uy, makaibo ka na. Biya, buta. Labay na. Di ba taas kin tao? Ambak pa gid.
Nag-aasa na ang Hinaya eh. Baka niya magkumutik tayo bro. Wala ko balo. Ha? Ah, patay. Tabla pag nitoklo eh, yung pungpong mura naman sa toklo. Mura lang tabla na nitoklo. Bunal! Ito out tabo. Out ba? Side lang to kay nasod mas ambo. Ah, Kadmon ra ng harap. Sa harap ko lang kadwa. Kay katulo padlos na. out na. Si Aram. Taghapa na tubog. Ya, ayos daw gas babaw. Kamu nagpilis maling? Wala mangisa nimo no? Ah, kamu man yung pili di ay? Asa. Sila. Gilbert. Gilbert og ada poy. Siyori lagad. Tabang. Patay na. Out yun. Bisag abro. Magtanaw tos mga tag-as kay tao manuwa, gamaya las korte. Igagi, inyo na kanabit siya. Ngewng. Kisay kay ingon to out ba? Unsa man tinatawa na ni? Ana oy nga. Sawabo, sawabo. Asa kita ba dai? Apo, ulalo, uta pa. Pilir ba pilir? Pusil eh. Ramon na nasapan. Asis kusbul ko yun. Silang niya padong naman sa Ah. Tagaya abot diri eh. Igso ni nagla. Wabo! Kadlungan na ni mo boy na unsang taong kay. Magpagama kita kag mayo, ikapo ko na siya mga karon. Kita ra kita buhupas ka tiyan diri ka. Mana yun? Action na sa dinig ka blaka.
Nala, dos. Nala. Hindi na ni Mayoyo yung po sa Sari kay Papi, yoyot din. Ay, out. Lagi kuha, surtihan mo po. Surtihan mo po, gikuha mo. Abi lang aside dito, kay gikuha mo la. Napam din ko sa tuloy, babaw di eh. Ah, sa mga po, ano kadagan to po? Nada si Ambo nila. Apil eh, do Ambo. Ayan! Ang kaloy ang Papi. Layo ha, layo gina-gina paping atong kalakiha. Pagtuloy makaklitis, glugit pa yung matuwa. Iya kaya lami ay. Okay, out. Ay, mura naman eh. Karang tao noon ay. Diyan, anaon na Brad. Anaon na pagdao. Di palusot-lusot ra ko no. May lag din ni Mayoyo tron. Na yoyo tapos. Ayay, kasakit. Ayay, regalo. Okay, so wow. Ang apin day kagot, basi bunal. Hurot na yun ng kalas na to ani Col. Burak po. Tuklo ngoy sure ba? Game ball. 2 ducks.